Kasalugan sa pulong og sakramento. Ang pamalandong sa pulong sa Dios magatandog sa atong kasing-kasing ngadto sa conversion. Ang gugma sa Dios kanato walay sukod, apan sa makadaghan wala kita mutubag sa iyang gugma. Bisan pa sa atong pagkamakasasala, ang Dios padayon nga nagdapit kanato sa paghinulsol o pagbalik ngadto kaniya. Dinhi ning atong kasulugan, atong hisgutan, una ang pagmugna. Sa sinugdan ang kalibutan walay porma og hawang. Dayon ang Dios mingon mutungha ang kahayag og mitungha ang kahayag. Gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Gibuhat niya ang adlaw, ang bulan ug ang kabituunan. Gibuhat niya ang mga kahoy, ang mga sagbot ug mga bulak. Gibuhat niya ang mga hayop, ang mga isda ug ang mga langgam. Ang tanan nindot kayo, ang tanan puno sa kinabuhi na nag-awit o mga pagdaig o himaya sa Diyos. Dayon sa ikanom kaadlaw, gibuhat sa Diyos ang tao. Siyang kaugalingong mga kamot, gilalang sa Diyos ang tao. Mampingon niyang gimugna ang tao o giginhawaan siyang kaugalingong gininhawa. Gimugna sa Diyos ang tao siyang dagway o kasamahan. Gisalig sa Diyos ngadto sa tao ang kabuhatan. Gihigugma sa Diyos ang tao, ang tanan maayong pagkahimo og maanindot. Ikaduha, ang pagpakasala. Dayon mitungha ang serpente. Giingnan niya si Adan o si Eva, kung mukaon kamo gikan nining kahuya, may sama kamo sa Dios. Gusto silang may sama sa Dios. Gisupak nila ang Dios og mikaon sa bunga sa kahoy, og ang damgo og ang ambisyon sa tao nahimong daotan. Mitalikod siya sa iyang magbubuhat. Nahulog siya, og ang kahayag nahimong kangitngit, ang kangitngit sa sala. Ang ikatulo, ang kasakit sa pagkahimulag. Nawala ang tao, sukad ni adto mag-antos na siya. Nagkalayo siya sa Dios. Midugang ang iyang pagkaulipon sa iyang kaugalingong kahuyang. Midugang usab ang iyang pag-antos. Migrabe ang sitwasyon. Ang unang magtiayon, nagbinasulay sa usag-usa. Gipatay ni Cain ang iyang kaugalingong igsuon. Ang kadautan sa tao nakapanggilad sa naong sayuta. Sa katapusan, wala na magkasinabot ang mga tao. Ang tao na himulag sa Dios sa isig kaingon, sa kinayahan o sa iyang kaugalingon. Ikaapat, ang saad. Ang walay sukod nga gugma sa Dios mas mulabaw pa kaysa dotang binuhatan sa tao. Hinay-hinay nga mapailubon niyang giandam ang dalan sa kaluwasan alang sa tao. Gisaad niya ang usa ka manluluwas. Naghimo siya og kasabutan uban ni Abraham. Bot niyang magsugod og bag-ong katawhan, usa ka piniling katawhan nga mahimong panalangin sa tanang katawhan. Sa makadaghan, gisupak sa tao ang kasabutan uban sa Dios, og sa makadaghan gihatag kini pagbalik sa Dios. Ang tingog sa serpente padayon nga nadungog, mahimo kamong sama sa Dios. Naimong idulu sa tao ang gahom, bahandi og kalipay, apan ang paggukon nini nakapahimong desperado sa tao, nangandoy siya og kaluwasan, apan dili kini niya makab-ot siyang kaugalingon lamang. Ikalima, ang katumanan. Gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga gipadala niya sa iyang bugtong anak aron kadtong mutuo kaniya dili mahanaw apan makabaton sa kinabuhing dayon. Taliwala sa kangitngit, ang kahayag miabot dinhi sa kalibutan. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang bisan kinsa nga mosunod kanako dili na maglakaw sa kangitngit. Makabaton siya og kahayag sa kinabuhi. Si Kristo nagdapit kanatong tanan sa pagduol kaniya og pag-ambit sa iyang kahayag. Ikaunom, paghinumdom sa atong unang gugma. Dumdumo nato ang adlaw sa atong pagbunyag. Nagsulob kita og puti nga nagsimbolo sa atong bag-ong kinabuhi. Kunos ambingon kita og oo sa Ginoo. Si Jesus naghatag kanato og kahayag og nag-ingon, kamo ang kahayag sa kalibutan. Kinahanglan mudan-ag ang inyong kahayag sa panan-aw sa katawhan. Itugot nga ang inyong mga maayong buhat mahimong masiga nga saksi, magadayeg sa inyong amahan sa langit. Misad kita sa pagsunod kang Kristo, bisan asa siya o bisan asa kita niya tawga. Misaad kita sa pagsalikway kang Satanas o sa tanan niyang daotang pamaagi. Nakatuman ba kita sa atong mga saad?
Atong basahon ang 1 Juan, Kapitulo 1, katunga sa versikulo 5 hangtod 10. Gitanaw nato ang kandila, simbolo sa kahayag nga ato nadawat gikan ni Kristo. Karon tan-aw nato ang atong kasing-kasing. Mangutana kita sa atong kaugalingon. Takos ba ko sa pagdala nining kahayag? Gihatag ko ba ang tibok nako nga kinabuhi ngadto kaniya? Gitubag ko ba ang gugma sa Dios sa paagi nga angayan? Nagpuyo ba ko nga walay sala bisan usa? Kadtong mutubag og oo, padayuna, pagsiga ang inyong kandila. Kadtong mitubag nga wala, mahimong pagngon ang inyong kandila. Ikapito, giangko nato nga kita makasasala. Kangit-ngit, oo, gisupak nato ang Dios. Oo, nagpuyo kita sa kangit-ngit. Ang kangit-ngit nagkulugan og kamatayon, ang kangit-ngit nagkulugan og pagtalikod sa tinubdan sa kahayag, dili kita takos nga tawgon nga mga anak sa kahayag. Apan ang mga pulong sa Dios nagpabiling buhi sulod sa atong mga kasing-kasing, bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini sama sa yelo. Isaias Kapitulo 1, versikulo 18. Kung ang usa ka karnero mawala, dili ba biyaan sa magbalantay ang 99 aron pagpangita sa nawala? Mubalik kita sa Dios og mangayo sa iyang kaluoy og pasaylo.